Dugang tourist destination sa Sugbo buksan na alang sa publiko sugod ug mga adlaw. Diin dinhi makita ang kabahin sa maanindot nga kinaiyahan ug ang kasaysayan ug kabilin sa Sugbo. Ni ang report ni Femery Dumabo. Sa gawas pa lang, daw nagpangamay na ang National Museum of the Philippines, Cebu, alang sa mga mahiligon sa kasaysayan. Na ilang edipisyo nga aduana building kaniadto nga natukod 1910 nga may customs house so sa 94 ka tuig. Wala kini maunsa bisan atol sa kaduhang gubat sa kalibutan. Nahimo kining Malacañang sa Sugbo nitong 2004. Ika-16 nga museum sa nasod ang NMP Cebu ug ikaupat sa Kabisayan nga opisyal nga gisubhan ni adtong Biyernes. Upat sa 5 ka mga galleries mao'y gibuksan alang sa publiko. Naguna niini ang kalabot sa nature o kinaiyahan. Diin gi-exhibit ang mga Cebu's natural wonders. Sama sa unique nga geological, botanical ug zoological heritage sa Sugbo. Dinhi makita ang Cebu tamaraw o dwarf water buffalo nga giingong makit-an sa Sugbo ni adtong 10,000 o 100,000 ka katuigan ang milabay. Klase-klase usab nga mga bato. Marine species sama sa glory of the sea nga usa sa labing talagsaon nga klase sa shell sa tibuok kalibutan. Napalgan kini sa kadagatan sa lungsod sa Sugod. Sa ikaduhang gallery ang mga earthenware ug mga gold nga gituang gilubong 500 years before Christ hangtod na sa 500 Common Era. May golden death mask usab nga giingong ipasulob sa mga namatay kaniadto isip panagang batok sa daotang espiritu. Sagad sa mga kabiling bahandi ang nakautan gikan sa 12 ka mga lugar sa Sugbo. Sama na lang sa Plaza Independencia, diyang gitukod ang viaduct sa South Road Properties. In archaeological excavations, ang atuang storage manggod is in the central office. They were exhibited in Cebu katong naapatay National Museum kaniadto diri, and then karon nga naa nagyutay ato ang National Museum nga building nagyud, gibalik na nato sila tanan diri. Lakip sa makita ang mga exhibition features sa boat building, fishing traditions ug nakubkob nga mga tipaka sa barko nga naunlod ilawom sa kadagatan. Ang karaang mga butang mumatuod nga ang Sugbo na ilang nga kaniadto trading site sa Asya. Shipwrecks, marine underwater cultural heritage from all over the Philippines, not exclusively in Cebu. And we also have here, the later part, the modern boat building traditions from various cities and municipalities here in Cebu. Nagkarenlay klase usab sa artworks nga mohatod sa karaang Sugbo. Libre kini og bukas Lunes hangtod sa Biyernes, alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.